Bitaw-bitaw, niani ako mga plataporma oh. Ako na ingon si mo ha. First project yun ako. Inbox na motor. Iparan ako service ba? First time para ba na kumukuha og barangay clearance ron bay? Nya wala pa ako kabaloon si dalunon ba? Pero sige lang, mangutana ra ko dito para makabalo kog unsa. Kay basig magdalag pag-ibig ba? Nya wala para ba ko'y pag-ibig? Kay wala pa'y partner ba? Kulot man ni bay? Anong naama na siya diri? Halos dili man ang mutabang sa barangay sa una. Paminaw ko nadakpan ni Kurpyo ba? Kaya nang limpisa man diri ah. Pangutan-on ako be, sure na ko. Para makabalo ko unsa. Bro! Uy, ikaw nena. Asa man ka? Abri ang barangay? Bukuha mo daw og barangay clearance ba? Oh, abri man. Saan din mo? Na ako'y gamitan ba? Ya, unsa man sabayan pati ka kay para makuha nimo dayon? Yati! Butan makay amaw ron bay? Dili magini makitaan sa una sa barangay nga ting tagbo na. Pero karon, wa pa'y tagbo. Nahagbas na. Pero sige lang. Pangutan-on na nako ni siya. Ngano naghagbas ni siya diri ah. Nahagbas na ka bro. Na dili man ting tagbo ron. Tagbo. Dili na naman ako latuna. Yan mo gud na bayo. Pagdagan dag iski, hagbas-hagbas udah diri ah. Iparpahumo sa katauhan ba? Tama gili kung duda. Udagan siya. Tabang-tabang para mahumot sa katauhan. Budagan ng iski bro. Oh, budagan lagi ko. Ya palanong sa tata kay istorya na ko sa mga plataporma na ko ba? Tara. Ang init ng ibito diri ah. Tidak mag-ice cream bay. Apil pamangkasada bay. Luda po na ay. Lingkod sa. Ay, kanina lang bro. Iyon di ko, balik na ko. Oo. Sige. Ano pa yato? Ano tawag magbawa? Sirman ay tawag sa buwa. Yati. Wala pa ganyan daog. Magpatawag na mag-chairman. Samot nagbudaog ni. Tawagan ako sila Bukoy, be. Samuel. Dawag mas PG bay. Sa kay tuyo ani. Tubaga daw, tubaga. Lubay. Si Kulot ba? Budagan og iski chairman. Choro is kulot mo daga iski. Kulot, budagan og iski daw. Pero sige lang. Iingo man doon niya sa kuha ang plataporma. Oh, ay lang mo kabalaka. Kaya ako ang puning iingon sa inyo ha. Sige. Konsultaha og unsa pagi mga plataporma niya dia. Sige, maminaw sa pugo siya ha. Sus. Si kulot mudagan og iski chairman diri sa barangay nyo Katipunan. Nah, wadyo lingaw ang mga kabataan una na ba? Ug wala sports mahitabo ana. Ganino. Ya, bubuto kasi ha. Dili oy. Asa kong buto ana. Pero sige lang. May ilan naman na, ingna naman ta PG karon. Mao gani no. Unsa kay mga plataporma na tawanan na. Pero sige ra, kay manawag naman sa PJ karon. Balik bro. Say bro. Sirman lagi tawag sa kuha. Kaduha na ka ba? Ay, sorry chairman. Bitaw-bitaw, niani ako mga plataporma oh. Ako na ingon si mo ha. First project yun ako. Inbox na motor. Iparan ako service ba? Ikaduha, dos andanas nga balay. Butangan ako swimming pool ba? Ay para naliguan na akong komite ba? Pwede na matog sa amal o mati. Para may ragasto ba? Ay katulo, palibutan ako kural akong balay. Para ni kasulod ng mga kawatan ba? Gunya, apilan na puno akong ngipon o kural. Kay para lamig kay smile at tubang sa tao ba? Okay po di kag plataporma chairman. Pero sige lang, suportaan na punta ka. Kaya nakuha na po itong ingnon akong mga barkada, nabutuhan ka. Pero di na po kung madugay chairman kay magkuha para ba kong barangay clearance ba? Sige. Diretso na to, abri man na. Abri na? Ingnan na po na ako si Kapitan Daan, ako nang gitawagan. Okay kayo, makuha na ako to dito. Kuha to dito. Sige chairman, di ko magdugay. Sige, kalimut sa kuha. May problema, yun ako itong mga barkada na nabutuhan ka. Sige. Ay, dili lang sa day kumukuha og barangay clearance. Ako na sa ipahibalo sa mga barkada ang iyang plataporma para makabalo na yun sila ba? At tuon na ako sila. Man na mag PG bay. O ganino, dugi tagpaabot na. Bay!
Naingon niya sa kuha yung mga plataporma. Nya unsa may mga plataporma niya? Ang pinakauna na giingon sa kuha, kung palito sa Inmax, para lalo sa service. Inmax? Oh, kaya agad. Nya unsa pa man? Ang ikaduha, magpatukod sa balay, tapos andanas. Nyabot nga niya yung swimming pool, para lalo liguan niya mga komite. Yate. Nya unsa pa man? Ang ikatulo, palibutan doon niya kural ang iyang balay. Para di daw masudlan og kawatan. Niapilan po doon niya iyang hipon. Para daw, lami ismail-ismail at tubang sa tao. Pabrises? Iingon pa ninyo. Okay, bisag mga plataporma no? Makapundar pod. Mudagan pod ay ko bay. Mupile pugog kandidasi. Nya ato na ko. Yati, idagan ng buang. Dagan na lang po day ko ba para makamotor ko. Ulat ako! Yati. Nanagan namin ang mga buwang. Nakadungog sa plataforma. Mudagan na lang po siguro ko. Para makianos andanas pod ko. Hulat ako!